Uy, may buntag mga kaugma damlag. God bless sa inyo tanan. So, aniya na po ta sa atong adlaw-adlaw nga tulumanon. So, pagmata na ako hapit ang alas 12. So, mangita ta diris silong o unsay atong masudan. Ay, by the way mga kaugma damlag, na di ko pangutanan ninyo. Ubang mo yun ng ubang mga tao nga kaog daghan kay ulas mama nimo. Unsay ipasabutan na mga kaugma damlag. Kana bang literal ba nato siyang sabto nga kaon tagdagan, mohabag tagdagan kay wala atong ginikanan? Dili man siguro. Kana murag naa na say lalom nga meaning o pagsabot sa maong kataga. So para nako mga kaugma damlag, ang buti pasabutan na mukha og daghan kay ulas mama nato nga makabalot mo barug sa atong kaugalingon. Kay dili man tanang panahon nga na atong ginikanan nga naa nato mukugos, mo tabang kanato sa atong mga problema. So sa atong kaugalingon dapat kabalot mo barug. So learn ta og independence. Ilabi na sa pag-face sa atong mga problems, sa atong mga trials sa kinabuhi, wa man ta kabalo kung unsay maabot ang mga problema sa atong kinabuhi. So dapat kabalot mo barog sa atong kaugalingon. So mga kaugma damlag, mao na akong pagsabot sa kaog daghan kay ulas mama nimo. So kamo mga kaugma damlag, please comment kung unsay buot ipasabot ana nga phrase. Peace and Happy New Year. God bless everyone. All is well. All is well. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Karon nga adlaw mga kaugma damlag, rest day na turon adlaw sa pagpahuway. So kinahanglan pa tag rest day sa atong pagpasingot. Pero nambudtahan ta og mata, ngita ko diri sa ref kung say akong pwedeng maluto. So kita na ko ng isda, ako ni siyang andamon. So akong plano aning luto is mag-un-un ko ani or paksiw. Kani nga klaseng isda mo ni gitawag og sulid sa atong probinsya sa Visayas. Sa Tagalog pa na mo na gitawag og dalagang bukid. So atong plano ana is ununan na to. Tay! Sandali! Sandali! Tay! Sandali lang! Nag-uusap-usap kayo lang? Para bang hindi ko kadugo ito? Para wala akong karapatan? While gapahumok ko atong isda kay na frozen man gud to siya sa ref, ako to siyang duluman sa tubig karon. Nagpreparar ko aning mga ingredients kaning mga panakot sa pagluto nato og inununan. So naa na say bawang, sibuyas bombay, ahos, and then luya, and then napo na say pamintang buo na akong butang ana, and then suka, ayun, gamay nga mantika. Then naabot ko'y gamay nga twist aning pagluto na ko og inununan. So apilan na ko na siya og kamatis. So para mas healthy pa ko siya. Kaya ang kamatis good for the heart man na siya. So ato na siyang apilan ana. Naman na siya rich in kuan man na siya, rich in omega 3. So, butangan pa na siya gamayng siling espada. Kanina ko pa nahanap eh. Hindi mo nakita? Kung ikaw hinahanap mo, hindi mo makita eh. Ako hindi ko hinahanap, makikita ko kayo. Ano naman? Ang pagprepara na ko aning pagluto ginununan, akong gibahin ng panakot. So, ang unang bahin, akong ihanig. So, nasa pinakaunang layer ang unang bahin. Nadia ang sibuyas bombay, ahos o kamatis. And then atong ipatong ng isda pagkahuman natong hanig sa unang bahin sa mga panakot. So human na ng isda ang ikaduhang bahin sa mga panakot, ato po lang siyang ipatong dia sa isda. So silbi kanang isda dia masandwich na siya sa mga panakot. Muna say usas pamagi sa pagluto sa inununan. So ato na ipatong same ingredients gyapon na siya, ang bawang, sibuyas bombay o kanang kamatis. So muna siya akong pamaagi. Yung kanang siling na buyo, unyan na ito na ibutang pag hapit na maluto ang kuan, hapit
hauno na to ang inununan. So last nga bukal ana na to ibutang ang sili. So diri nga bahin ato ibutang naming suka. So may nagong suka. Mas lami gutong suka nga Bisaya. So may suka nga Bisaya diri sa akong stock. So kanisang kuan dato puti, and then gamay nga mantika. Kana gamay rang mantika. So ato na ding nabutang din na ang pamintang buo. So na siya pamintang buo, and then asin, ano pa siya asin, o ang bitsin, na siya bitsin gamay. Ano naman gato? Namu! Namura mo ako ng Berto, ano namu? Namumutla na ako. Two aragoys, di ba? Pero tingumuta na. So kaniday mo rin naghumba nga atong giinit pag sobra pa na sa New Year. Ba? Siya pala, baka naghihintay si Aling Uping doon. Naku, baka ibigay sa iba yun. Birthday, sandyan ba? Titikman ko lang. Mamaya na yan. Mamaya mo na lepokin yan. Ano na? Ay! Sure kasi. Parang matusi. Bakit ko? Alright mga kaugma damlag nga unta ninyo. So iporta mo ka on mga gista gamay. Pasalamat as mga grasya nga dawat gikan sa taas. Alright. Paksi na rin mga kaugma damlag. Amo niya itong giluto kanina ko. Pinaksi nga kuan isda. Inununan niya. Inununan. And then kaning gamay akong giinit ni humba mo pa ni humba pa naman sa New Year. So bisige na ako sa ginit ba nga niya. Nagkadugay, nagkalami. Umot kayo. So anta mga kaugma damlag, first bite natin ni first bite. Tortilla. Ang mga kaugma damlag.